Pater Cos, Coste Dominium, Pater Cruz, Dominisus, takong pagtaod sa balangaman nga anaa sa kalangitan. Pinag sa mga anak mo sa Ginoong Kristo, Master Emmanuel Sagrado. Simbahon ko ang imong ngalan, maghari kanamo. Tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Ingon nga gituman kini dito sa langit. Og aniya usab kita nga magsangyaw nasab sa pulong sa Ginoo. Mabasa nato sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 18 nga ang Dios nag-ingon, aniya nga akong gipili nga sulugoon nga akong gihigugma o gikahimot-an kaniya. Pakunsaron ko ang akong espiritu og isangyaw ang akong kabuton ngadto sa tanang katawan. O kanatong mga isuon sa pagtulunan sa Sagrado Corazon Senior o kanatong tanan, kumusta? Mag-isuon isip usa ka Sagrado Corazon Senior, kitang tanan aduna makita ipagtuo o pagsalig ngadto sa Ginea ngadto sa Ginoo. Ipakita ta ang tinuod natong paghigugma o pagbarog o paglaban sa atong pagtulunan. Usa ka Sagrado Corazon Senior, ipakita ta nga kita tinud-anay kita ngadto sa Ginoo nga mao atong pagtuo. Maubot ang panahon nga atong pagtuo isip sukdon kung asa kutob atong pagtuo. Maubot pa panahon nga sa atong pag-alagad na ngadto sa Ginoo, sukdon kung tinuod ba nga kita naigugma sa Ginoo. Mubot mang panahon atong pagtuo nga mawala tungod sa mga pagsulay o pagsubok sa atong kinabuhi. Mangisuon ipakita ta atong kaisog, ang atong kalig-on nga kinsa kita nga moalagad ngadto sa Ginoo, nga wala kita nagbuhat sa ingon isip pagbuhat sa dawtan. Ipakita ta maigsuon nga kita tinud-anay kita sa pagtuan sa Sagrado Corazon Senior, nga wala kay kitay kadukan nga bisan kinsa gawas sa Dios, bisan atong pagtuo sulayan mga isuon. Busa andam kita sa atong pagtuo, kung moabot ang panahon sulayan sa Dios ang atong pagtuo, pinaagi sa pagsulay usab sa mga tao. Mubot ang panahon nga ang atong mga pagsulay moabot sa mga kasakit. Mubot ang panahon ang mga pagsulay sukdon kung asa kini kutob. Walay butang sa Dios nga matago may isuon. Kaya ang Dios nasayod sa itong kasikasing o sa itong huna. Naingon pa sa sulatan, Hebreo kapitulo 4 versikulo 13, walay butang matago gikan sa Dios ang tandayag o makita. Sayang mga mata o kitang tanan maghatag kaniyag husay sa itong binuhatan. Kung kita nga anaa kita sa Ginoo mga isuon, dili kita angay, isip madlok, isip mubot ang panahon atong pagtuo sulayan usab nga kita ba tinud-anay ba kita paghigugma o pagsalig o pagtuo ngadto kaniya nga mubarog ba kita. Ato mabasa sa sulatan may isuon nga naingon gipaday kapitulo 2 verso 10, ayaw kadlok ang bisan unsa nga imo antuson, bilangguon sa YEWE ang pagpila kaninyo aron sa pagsulay kaninyo ug muluntad sa napulo ka adlaw ang imong kasakitan pagmatinumanon hantod sa kamatayon ug hihatag kanimo ang korona sa kinabuhi. Mabot ang panahon may isuon, sugdon imong pagtuo hantod kung unsa imong paghigugma ngadto sa Ginoo, nagingon pa hantod sa kamatayon. Isip ang mga pagsubok sa imong kinabuhi adunay kay prinsipyo o baruganan nga mobarog nga lumalaban ka sa ato, molaban ka sa pagtulunan. Isip Sagrado Corazon Senior. Ano may ison? Unsay pagpurpose sa atong unsay purpose sa pagsingangyaw sa pulong sa Ginoo may ison? Maila nato nga kita
tinuod ba kini ang atong igsuon kay maila natong igsuon kay lumalaban sulayan usab. Adunay maubot ang panahon ng amban mo atras kay dili nila makaya kay dili nila makaya ang mga pagsubok nga maabot dinis kalibutan. Busa mabasa nanto sa Pedro 1:6, busa angay ninyo kini ikalipay. Bisan tuod og sa pagkakaron kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Busa magsuon nga dili malikayan nga mag-antos kita sa mga pagsulay nga ang atong gisunod mao ang Ginoo. Wala tay gikadlokan nga bisan unsa may igsoon gawa sa Ginoo kung kita nagbuhat og luotan. Ngano may migsoon? Ang atong pagtuo sulayan sa Ginoo. Kung tinuod ba ang atong pagtuo? Pedro kapitulo 1:7. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod ba gayud ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililon pa kay sa bulawan sulayan gayud usab tungod niini madawat ninyo ang mga pagdayeg himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Kristo. Busa andam kita migsuon ang imong pagtuo pagsalig sa Ginoo. Maabot ang panahon ato bang ipaila ang Ginoo sa kinabuhi nga aduna kitay prinsipyo o baruganan. Mao kini ang pulong sa Ginoo mangisuon andam kita kanunay sa tong kuglingon nga moabot ang panahon atong iral ang Ginoo sa tong kinabuhi pinagi singgam og himaya hantod sa kanturan. Ug kanatong maisuon kumusta og mayong buntag kaninyong tanan. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Salamat mangisuon.